kanyang laki din. Api nga nga ibarsak mo matanday ta kalderong elmo. Kasangsangpot mo lang arudan. Niya matenti masangkot ak may na. Aw mo nagyan ti kaldero. Ha? Anyat orasan. Pwede ka nagluto? Anyat orasan nga agpayso. Ay, tadamagan nakpay lang no anyat orasan. Ay na, naliwayak nga agpayso. Nagmayat nga min da ito'y buy-buyaak a Facebook Reels. Iso nag-upload ak matan Ito agistorya pa lang. Kit napudot ti ulok. Gagluton. Agluto ka pa'y manlakay. Tani, saan pa'y anak upload da ito'y i-upload ko? Naman kiti basit na kilapan. Isumti ka na, tani, mapisinak ka nagkapoy di talon. Paggutuan ta na. Makigudwa ka pa'y laang. Kunak man o binusog na kaya dita Facebook Reels mo. Ay, una yan. Agap-apa man siguro dagiti agasawa di tamay sa balay. Ay na, abangan doon naman ang basol yung anak mo Una yan day jaya babae. Ila mabaen. Iso tisang kaistorya dagiti tattao. Ay, kasanubag nga may na di makaungat sa asawa na. Dila kukuna ti kis-kis-kisan na. Pura la umingpisan niya kukuna. Amumutan dyan anak mo. Naka-ar-ar dyan. Sa bagay, iminamag kidi Iso atyakin mas daw. Apay, arjuda kaya? Kano pa'y nagbalinak nga arjud? Alaman? Si kaki di mo bakal. Yoko na di ka lang maangawan. Agsangsakit di apo ka. Yung kamang kitaan. Ang mga nobinaybayan man ang tinana. Wan lakay. Makamu ka nga ro na namang kita di tainsaan ko. Wag bakal. Por Diyos por santo. Agsangsangit jay anak mo. Amday tala cellphone mo tidumdumugang. Adda kayo magayam nanang. Ay na, di mo pa yan napupuutan ngayon masidagak. Takasanaw, busy ka dita cellphone mo. Agbuy-buy ak iti YouTube nanang. Agkit-kita akman, no anya ti daduma pa'y a teknik ti panag-apply iti Q-text kan daduma pa'y. Anya? Dahil tala ti ambong nga ramidan, Mayla. Ha? Kita man ti arubayan yo. Agkay wara dagiti bulong ti mahugan Awan pa'y ti kunam adalusam. Ay, naliwayak mat nga agpayson nanang. Ay na, gapo iti kasi cellphone mo Di mon maaramid dagiti trabahom. Agsermon kay manen ako nakko. Kasano adi kasermonan? Nagalastumot nga min ti aramid mo. Ultimo agdalaws, di mo amaw. Day tala ko kung nga aatid daw ti amo madalusan. Anya? Apa yan paray? Kasla, awit mo akanayon ti lubaw. Bangking akanayon dagiti abagam. Kasano? Mabangking talaga ti abaga ka. Tada ito'y kanawan kat awit na tiragsak. Tada ito'y kanigit kat parikot. Iso ako na mabangking. Tanangabak ti parikot. Ay, nayay. Anyaya ti parikot mo paray. Tagsin parikot ko ni bagat ko. Tapay mo paray. Ay na, nakasatsarot. Di na pa'y akmumot ang mga sikaso iti asawa na. Ultimo agluto, di na pa'y maaramid. Ay, unay ngagpayso day ta paray. Kaslawan serdina nga da asawa. Tawan mo't ti katulungan. Ay, naku namo. Ay mananusak lang. Kaputa asawa ka nga ruday. Mala paray. Aganos ka. Parang nagbalbalew. Ay, anyamot kan ti kastoy abiyang. Oy, mainit ang ulo mo Ay na, talaga napudot ti ulok nato. Ay na, saan anak to tinagan ko? Nati. Adula amin, nato manuan no nati tinagan mo. Isumat na ang tadi kang baliw. Ish! Apay, anya ti pagpupudutan. Ay, awan mat gaya man Q-text ko. Awan pa yun ti paggatang ko. Ay, kaning kagatang Jay libre kumaan. Ay, Diyos ko mayla Kaya't mo ti acutings. Ngem di mo kaya ti gumatang. Asino tinamnama amang dead iti igatang mo? Asino kumapay ngay? Kat si ka kumaan. Daan? Tamok nga ado ti kakastakan ka. Gapo tabakla ka. Ano? Kat isumat. Uray adda, di ka ikan.
Ta oray ag cutics ka. Saan tumot lang pagpagay dita cutics dita ima. Sana maibagay dita dapan mo. Tani nagningisit akas lalomboy. Anya, unay kamatan nato. Nakauy-uyaw ka. Oy. Nasakitin akam mo. Makaunget ka? Di ka agung-unget. Gaputa pud no anangisit dagita dapan mo akas lalomboy. Ikakat aginaw iti plato. Tani, napumpuno ti planggana yung iti plato. Kasla nanganan nyo pa, iti last week. Anya, Abayan, Mayla. At mismisuot ka matmanan. ay, nasakit tinakam ko nanang. Taapay manan. Dayjay anato Tila ibagbaga na. Makapasakit itirik na. Apay, anya ka diti kinunana. Kuna na nga rod, ajak ka no bagay ti ag cutex. Gaputa nangisit matlaang dagito'y dapan ko. Happy nga katawa kayo ngay nanang. Gaputa pud no, timbaga na. Nagngingisit dagita dapan mo. Apay nga taakas ta, kat di ka mat agtrab-trabaho. Pangbalay ka lang. Nanang. Saan amadlaw asadot ka, nuray tadapan mo ti pangibasaran. Kaputa kasla dapan tinagagad. Anagkalkalyaw ka po iti trabaho. Unay kayo matan nanang. Makapasakit kayo itinakam. Kasla sa andak nga anak. Pasensya kan anak ko, ngamdi ka ngamin agsadot-sadot. Taplusan asikat isang kadilaw, me. Ne, sika magamday ta nato. Nati, manong, saan nato? Bueno, natin no nati. Apa si kata agi way di luar. Ay na, masya na kami kanitatang ko. Iso sa akon Anya? Wen, iso sa akon. Pure amok apirmiti init kan masunburn ti rupak. Okay lang. Ay na nati, sana bali tamay cut mo lang ti sunburn. Oo nga. Tinapateg natulungak ni tatang ko. Wen mat gid sana bali nga rod ako na. Tamay cut mo lang ti sunburn. Ken, addan to remedyo na. Oh, apay adi ka matagtagarila kay. Ang panunutok nga rod no apay nga ta nakasadsadot ka. Anya, Imbag pa ni nato abakla ta nagagay. Ure na ka make up. Agiwayway itinwang. anya. Kas jay kumati ka palay. Nagagay. Ken ragrag sa akin na ti trabaho na. Kas ken ni nato. Ure kin magmag na. Nakaukod itinwang. Na, taikumparanak iti daydi abakla. Wano, kurso na adam kitdi. Ay di lumapalin lang ka ure bakla ti ison. Anya, Tatang. Ay, unay mo day ta nasangit mo, Mayla. Tatang. Apay, ibagam nga minan Ikag sangit lang dita. Uray ka. Nakalasgayam tarong pamnog sangit ka. anya kayo matan tatang. Nasakit lang nga rodan tirek na karkaruan nyo pailan. Ay na, ibagam nga minan Sangit ka, sangit dita. Hindi mo nga min ibagano apay. Nila kay ko tatang. Kuna na nga isukat na kiti sa bani. Pure pa'y kanukin ni nato abakla. Ako, apay akas na di ibagana, anak ka. Gapuday ta, iti kinasanot mo. Anya, Way, nanakaw. Di ka nga minagsadot-sadot, Sabno sana panunutan ti asawam na kita. No nagagat ka, ad-adda, ngayatin na ka. aping may ka dito balay nato. Apay. Di mo kaya't asarong karan ka? Why? Di mo ka di kaya't nga dakamaritis mo Ay, nasakit tinakam ko tapno amom. Gaputa ikumkumparanak ti asawak kan ka. Us? What? Apay ka no? Daka mo When no, kung kumpara na ka dito kinapintas ta adwa, ay na napinpintasak ngamin ngamitisik ka, Ay na, talaga masuruna. Apay ngamin. Gaputa kinunana nga imbag kapay ta nagagat ka. Idinto ta siya kat saduta. Oo kaya, totoo yan. Ay na, kita man ngamin nakiti kaldero yun. Nakangis-ngisit Saan? Akas iti kukumana po daw. Ay,
Yung matang kagaya man iti cutics mo, ha? Tila Oh. sasawamot si kabakla. Ay, uray guraan nak, tapon na ti ibagbaga. Agatang kang amin iti Scotch Brite. Kat gasgasang ti kaldero yo, tapno pumudaw matbasit. Sana puro cutics kan lipstick iti gatgatang. Ay, agawid ka na to. Agawid ka. Wala, agawid ako, ha? Ngam laglagi pong timbaga, adalam ti agtrabaho kan adalos. Saan la aday tabagin ti ambom nga ordosen? Diba? Mangan tapay man, pare. Sakbay nga agawid ta. Nay, tamang paya kayat mo timbangan dito yung paray. Ngamin mo sana nagluto ti sadot na asawa. Ay, una hindi ka sa tangag paiso paray. Makapawan ganas, pare. Ay, kat wala paray. Wala sino man. Bagpayani nato abakla tagi wayway itinwa. Puro nakapuspos ko ti make up na iti taltalon. Kasta ka day paray. Naranak nga ron. Naraksak nga ron. Puro lang kinikin nga nakaukod itinwa. Day, jay, ana to talaga. Puro nakararjod. Mga magagad. Sana kas kanid bakit ka. Arjod ngam sado. Unay meten mayla. Nagalas tinasang patak. Oh, apay. Kita am nagitibado ti anak mo, ha. Nakarugrugit. Binaybay man siguro na nagay-ayam iti pitak. Ay nabay am nga agay ayam sagpaminsan iti pitak tapno marwam. Ay nalabos mo't daytan. Nakapitpita kas kada na basbas, ha. Ngem awan man lati ko na masukat, ha. Ikasukotan. Mabit lang. Ikasukotan, ne. Gusto na pa ng cute-cutics mo. Talati among marami din. Ang pintor iti koko. Isumot lang nga iso. Anya. Inkasukatan ti anak mo kunak, ne. Di mo urayan ang makapong tutak. Taambangan do'y bulang ko na kita cutics mo. Alawanan. Nakalutungan. Anya to orasan aya. Ne. Agalas 12. Ha? Ay na. Saan pa'y ganyang Ay, elmo? mauma akong ito ugali. So, pasensya ka na. Magsina taman langan. Anya. Elmo, saan? Pangasi. Nauma ako ni tigas ng ugali. Nag-arjud ka lang arunan. Nagsadot ka pa'y. Ha? Sa nabalik ko man, uray arjud ka kuma. Do ambong ti responsibilidad mo kas ina. Ngam awan. May problema na ito yung idam. Pangasi, Elmo. Di nakpanawan. Ay saan? Agbalbaliw ka pa'y nga muna. Parang agbaliw ti puloy ti angin. Kat maikat ti rorod ko ka. Makapauma ka. Nati, pangasim. Tulungan na ko. Pinanawan na ko ti asawa. Ay, ano ba yan? Makapalag kamay lang. Ang amdya kong mas daaw, no ganun ang nangyari sa'yo. Anya. Isumat! Diyan ko mas dami tinaitang. Gapo, taamo ko, anauma ni Manong Elmo iti asawa na ana Arjod kan sa doon. Anya. O, apay ngay may ka dito'y balay mi. Sure. Umanaw ka. Wow. Kato pinapanaw nak mo't idi. Gapo, iti imon mo kanya. Iso apumanaw ka metten. Di kagpatpatulong kanya. Pakawanan na ko manati. Pakawan. Kat pangasim ko matatulungan na. Ay, aywang ti asawa. Tap na ang sublikan niya. Ay. Problema daytan. Sige. Kumanaw ka. Apay kumanaw ay aywak. Di saan kumat nga asawa. Anya. Ay, agnagam ka mga taitan, Mayla. Pinanawan na kan ti asawa, ka po iti ugalay. Tatang. Saan nga minanasaya at ti ugalay, manak ko. Amo masintiran ti bagay. Yung di mo amo asintiran ti anak yaw. Kun may siya, nalabas ti kinasadot mo. Day talag cute-cute ti amaw. Tatang. Agbalbaliw ako. Nang pangaasiyo ko matatulungan dah. Kasarita yun ni Elmo tap na ang sublikan niya. Ay na, sika tinagkurang iti asawa. Iso asika ti makisao. Agkid daw ka iti pamakawan. Tatang. Kinbaliwa mo na maminpinsan tinaalas nga ugalay. Wan tatang. Ikari. Bueno papagayam, ditang tinagkipusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din!
Anya laki din! Kastoy nga men ko kumbare. Siya, agtrabaho ak no kayat ko. Saan no saan? Nay, apayan ako nam dayta paray. Wala, ngamin, baknang ni bagat ko. Iso ti kabaknangan na di lugar da. Nyo, Ah, Podno ti bagbaga, baknang ni bagat ko. Tapno mo yaw, ti tatang ni bagat ko. Sigaw da mayor di lugar da. oh, anya. Podno ti bagbaga, baknang ni bagat ko. Kunak tumay, anak takes mayor ko naman. Ay, get na saya at ano kasta paray. Kahit ni bagat mo ngayon pare. At ka di mabalinda iti biya. Ay, kwa. No, ni bakit ko? Awan? Nakurapay dalaan? Aggargar din dalaan ije lugar da. Iso ti indakkel ni bakit ko? Iso nga amo na madlaang ti aggar din. Anya. Ay, awan ang arod no kasta. Ni bagat ko, kit agtrabaho man wano saan, ayos lang. Ngamin, baknang. Anya? oh. Unay matanday di agayim mo, lakay. Wen nga rod. Tunggal lagi inom kami kalpasan ti panagtrabaho mi. Isulat ti ibagbagana. Ulit-ulitin na. Makarengreng pa din. Anya, Tunggal ag istorya, ni bakit na ti ibagbagana, baknang kano, oray saan kano agtrabaho, ayos laang. ay una yan. Ay nasapay damagan naman, no baknang ka kano. Ha? Kat, anya nga itimbagam. Ay kat imbagak aasaan. Nakurapay kalaan ko nak Ay kitun baknang manwan no saan tinakaikamangam. Saan anasken amapan mo ibagbaga iti kaadwan. Saan anasaya at tikas di nga ugali, lakay. Bayan na kuma asabali at tao ti mga mo. Katuan mo't Ay na, no apay matakas dyan ni George Tila mapain amang ibagbagay tikas dyan. Sapay adu kami nga giinom no ibagbagana. Kas taon ay di pa nang iday-dayaw na, kinibakit na. Uray siya nga rod. Maumak itikas dyan nga istoryan, George. Wen nga rod, isulasang ka sa una. Unay matandi kas dyan apa nang iday-dayaw na iti kinabak nang ni bakit na. Nasken pa'y aya nga iwaragawag na iti kaadwan. Dahita nga rod kahit, dagiti babak ng tupay. Di da agsaw iti kasta. Di da ibaga abak ng da. Ngam ni George ay na, makaumamit. Among pare, nukas dyan nga aginong tayo. Makasipsipatak man kan ko na. Ha? Well, panagsasauna pa'y lang kat maas-asara kon. Panagkunak namin. Isong bagbaga na dayay. Kapot ati panagkita na kada tao kat nakurapay lang. Ay, gusto ka ba ritong boy? Gusto ka iti dayta nga imbagam. Anya ko maaga po nga ibagbaga na kada tayo abaknang ni bakit na. Baknang ni bakit na. Baknang ni bakit na. Ay sus, apo aya. Ikumkumpara na kadagiti asawa yo. Kas di lang dayay. Mapuisitak iti kastonay. Talaga at tapis at dayay no masurunak. Na, naguhuyong kan pare. Day, itaban pa'y gaadta ka dito sa gwana ti balay yung akap-kapi Charles. Apay, awan trabaho mita. Wen tata, saan na kami na nagtrabaho? Kasta ka day, ay ketun na, agin na nakamay. Mabandog mo ti bagay ng runa no construction ti trabaho. Ay, saan ka na panaw, tata? Talaga asa anak la anapan nagtrabaho. Ha? Agtrabaho ak man, wen no saan, ayos lang. Ngamin, baknang ni bakit ko. Anya? Pudno ti bagbagak, tata. Baknang ni bakit ko, kunak to man. Kinapudno na, ex-mayor ti tatang ni bakit ko. Ay, kasta ka day. Wan, tata. Isua kada kami nga gagayan. Saklaan, tinakaasawa iti baknang. Ngamin, pasigmit apo ti asawa da. Anya? Anya, agawid kayo pa ilang iti probinsya, bakit? Wen lakay, itugot ko dagiti ubing. Agbakasyon kami man. Ay kuna. Ay kano kayo nga agsubli no bilang, bakit? Kalpasan ti do alawas lakay. Tapno
no ma-enjoy ni mo't ati pa nagbakasyon, may. Sige, ay ngam na, pasensyakan bakit? Ta sa anak pa'y lama kaumay kada kayo. Saan pa'y mat ngamin analpas ti balay ngar aramidan mi? Ayos laang lakay. Kustukit di Tapno isupay amat gadam. Aniya, kasta ti ibagbaga ti gayam ni lakay mo, kankwana. Wan ka no nanang. Isumat ti ibagbaga ni Ben. Tunggal uminom da kano kalpasan ti panagtrabaho da. Isu kano ti ibagbaga na. Abak nang kano ni bakit na. Unay matan ti kasta a tao, kat uray man no baknang. Wano iso ti kabaknangan. Nasken kalipay nga ibagana kadagiti katrabahuan na. Day tangarod nanang. Kat pagsaksakitan tinakam ni Ben. Ibagbaga kano day J. A. George. Apur kami kano nga asawa ti gagayam na. Ano yan? Kat nubak nang tinakaikamangan na. Apay-pay lang araw nga agpakpakarigat ang makitang tandan iti construction. Ngarod ngam gagangay day jay nanang. Talaga anapangas day J. A. George. Sipod pa'y pangas na aming apangas. Yun gayang baray, madamag ko man. Jay baby aputot mo, breastfeed ka dito jay? Ha? Ay, jay buridak ko? Ay, uwan pare, breastfeed day jay. Kasta ka day. Apa yan nadamag mo pare? Awan, nadamag ko lang baray. Ay, kaasimot ang arap ni bakit mo, no kasta? Ha? Apay kumakaasi? Kat saan mo? Ay na, nagrigat na agpa-breastfeed pare. Ato tinakay baga kanya kiti kasta. Da kami nga men, kat saan a breastfeed, jay putot ko pare. Pare, nagngina ti gatas ita. Oh. May salaalata, kat umabot iti sangaribo. Ay, oray man naman no aribo pare. Saan kami agparikaw? Nga men, baknang di bakit ko. Kanya laki din pare. Anya? Ay, kaasi kayo talaga pare. Piman kayo pare. Pare. Nagalak talaga ti ugali day J. A. George. Ha? Kasta timbaganakan ka? Wen pare tomboy. Kunak laki din no apay asal salud-suden, no apay a breastfeed jay putot ko. Gayam, uyawon na. Di mo pa'y lalinit, Inray. Marwam, unay daytan apa nang idayo iti asawa. Nasken pa'y nga agyaw. Wen nga rod. No apay mat ngamin nga at itatawa kasken kuana. Ha? Addan tulat taal daw day J. A. George. Bayan tayon pare, mauman to mat siguro. Kasano ama uma? Katunggal adda pag-uurnungan dayo. Kat iso ti bagbagana. Ha? Makauma, makarengreng, salbag titit. Anyangay nanang, ipatuloy tayon da iti balay? Wan anak ko, adabot ti umdas ama usan. Adabot ti naurnong ti kabsat mo, ang naglaklakwan na itinatang. Ay kat nasaya at ano kasta nanang. Kat asino ngay ti agtrabaho dito'y balay no bilang laang. Dayta nga ron ti parikot ko. Awang gayam, no ngay da Ben, ti ayabam anak ko. Ha? No, nalbas lakot ti aramidin da ijay syudad. Wan nga paisoan niya. Sige nanang, awagak to inton malam. Ibagak nga isuda ti umay agtrabaho. Wan, tapno saan tayo nga agbirok iti sabali nga agtrabaho. Ay, wen gayam. Total, nalpas tayo matanda iti trabaho tayo ditoy. Amangan no kayat yu ti sumurot kanya kay jay probinsya. Ha? Anya ti marami di jay probinsya pare. Balay mat lang pare. Balay da pa kay. Ay katun na pare. Mayatak iti daytang. Pagpasyaran tayo matlang. Anak pa'y matlanap napan ijay abandakot. Manunga ti pordiya tayo nung bilang laan. Amang di mo no duwagasot laan, tagmalan. Unay ka matin pare. Saan mat No mano titangdan tayo dito, isumot lay jay Ay kahit nasayatan no kasta. Un gayam. Ngayon bagman ta may patarimaan da di balay da. Kahit nakunamot iti agardin laan, tipagkukwartaan da pare. Huwan pare, natsambaan damot tinangina apresyo. Nakaurnong dagiti kakabsat ni bakit ko. Kasta ya. Ay, di man matigardin ti trabaho na niya. Tsamba-tsamba laan. Ay kahit tala, makiumayak ka na kayo. Makitak mamay, ti balay da bakit mo. No, bak nang damot lang, akaskin ni bakit ko.
Anya, mapan kamot ijayan da Ben, Charles. Wan man data. Patasik mamut di mapanijayan da. Itag man, nyamut da iti asawa ni Bay. Lubak nang damot lang, akaskin ni bagat ka. Ha? Kasla naglastog ni pare bin namang ibagbaga. Amapan kami kano ijay kay. Ipatuloy ka no, dagiti babayaw na di balay da. Ha, kitag, manusan ang mabitin ti budget da. Anya ti kayat mo asawag. Ti kayat ko asawan, kasla saan ang maaklom ni Ben. Akada kami nga gagayan. Syaklaan, di nakaasawa iti baknang. Ngamin, amin dagiti asawa da. Pur! Anya! Aday ta, adata yun dito, ikukumparay. Adayo ka di pa itipagnoon tayo. Di talaang bangir, di ka matanagan. San unay nga tayo, tipagnaan tayo. Paray, naglawa mo tin na ito agarding. Uwan pare, naglawa talaga. Kat amin da kita, kukwa, dagiti babayaw ko. Anya, kukwa dagiti babayaw mo, unang. Paray, agang angaw kan samay. Ay saan pare? Pudno ti bagbaga. Manipod dito'y nagtakderan tayo aging gaijay. Magitam dito tututok ijay. No sa dino ti pagpatinggaan ti matam, kukwada amin. Anya? Saan matapa nang ilastog Ay ngam nalawa mat ati dagada. Ken kas makita mat. Ado dagiti mula kayo. Iso asandan nga gastos iti kayo, nga iaramid tayo iti balayda. Ngamin, sobra pa ito yung mula da, no bilang laang. Ay na, bak nang magayam ni baka mo paray. Ay, sana bak nang pare? Eksakto laang. Ay, jakla pagaro ko na bak nang gayam ni bakit mo paray. Naku ngamin anak ko rapay da. Gayam, iniktarya ti gardin da. Kas itinako na kita'y pare, saan da abang nang? Eksakto laang. Bakit nagsamot di kapaknangan ito lugar da pare? Ay, ikaw. Saan mo? Makuna lang nga damabalinda. Gaputa naglalawa ti dagada. Kan saan lang amay sa no duadiso. Kan may sa, iniktarya madlaang titaltalunan da kay. Anya? Wan pare, iso ama siguradok, no agsubli tayo iya syudad, at dalibre abagas tayo. Nasingputi na kay kamara pare. Saan anain? Awan makunak. Baknang da? Ngem saan da apangas? Pare. Ay na, naimbag man ta si Murot ka, pare George. Uwain kumaray. Imaya, nalpas mi mutan niya trabaho mi iji syudad. Aganos ka laang dito'y ayan mi ha. Talaga abuhay probinsya ti biyag mi dito'y. Ayos lang kumaray. Si kakid di man. Kinapudno na. Magustuak ti biyag yun dito. Ha? Uwin kumaray. Ngamin, adamot gayam mabalin nyo iti biyag. Naglawa mo't gayam ti gardin nyo, maray. Kun manumot nga iktarya ti dagayaw. Wen, pare. Kinapudno na. Dito'y lugar mi. Da kami ti kalawaan iti daga dito. Kasta ka day. Ay na. Nagswerte mo ito ni paring Ben. Tanay ikamang dito'y. Baknang a pamilya ko naman, maray. Kat, baknang mo ni bakit mo? Saan ka di? Iso ka no mo day tati kanayon mo nga ibaga ka da, Ben. Ay, uway. Baknang ni bakit ka? Sa bali ti baknang yaw, kumaray. Ni bakit ka? Ti dagada. Jay lang nagsaadan ti balayda. Anya? Ay, pumasyar tay tuman mo't ijay, pare. Tapno makita mi mo't ti adda kinabaknang da. Ay, sana yun, kumaray. Nakababayin unay kada kayo. Isa saanan, kumaray. Ay na, mababayin na ka talaga kada pare, Ben. Kung Carla, pare tumboy. Tabay. Anya kumangay, ti pagbainom. Ay, mababayin ha.
Gaputa ka na yun ko hindi nga ibaga aporda. Saan mo't gayam? Isuda mo't gayam ti talaga abak na. Katuan mo't ngamin. Baknang da. Ngam saan da na paramag. Akaskan ka. Pare. Awan lakit. Baknang ni bakit ko. Baknang ni bakit ko. Dahil tak isang kaibagam. Di ka lang mabay. Oh, anya nga ito. Sikat may babay. Oo nga rin. Mababay na ka talaga. Saan ngamin anasaya at tinaparamag, pare? Ibagbagam nga anak ti ex-mayor ni bakit mo? Sakit jay ama na gayam anagbalin amayo. Kat kurakot. Ay, una yun. Nakaamam iti dayta? Nga, nabayagan nga mo, pare. Diyak lang amin agtagtagarikat. Ngam ita, nga imbagam dayta. Ibagak mo tan. Saan anasaya at dayta nga aramid mo? Bak nang manwan no nakurapay ta asawa. Saan arumbang nga iwaragawag? Nakababay. Naimbag kumamit no nagbanlugan da timbak nang da. Saan mo't? Na nagtawd lang iti kinakurako. Pare, Ben. Oo, pare. Apay agsinsin na kamay. Ada ko maha, kaya't ko nga ibagakin ka, pare. Anya dayta, pare. Ibagamon. Oo, pare. Pasensya kay kuman kadagitin na isaw-sawang ko hindi kada kaya. Nang runakin ka, pare. Ha? Naglablabol siya, hindi panagsasaw. Tinagibasit ko ni bakit mo. Di na kay kamangam. Ngamita, siya ti mababay ni ti kastaunay. Ay, saan mo't gaya makimagudwa ti adda kinabak nang dabakit ko. Iti asawang pare. Pare, awan day jay. Saan mo na pampanunutan day jay, pare? Pasensya ka na talaga, pare. Pagbababawiyak day jay ngay naramid ko. Wen, pare. Awan day jay ko naktumay. Tinapatag. Kat naamiris mo, amadi ti aramidam. Iso asaan anasaya at ti agoy uyaw, pare. Nangruna no saan mo ngam mo jay tao. Tigat ko asawan. Ti uyawam anak ko rabay. Kat di mo mat amugayam nga iso ti milyonaryo. Bueno papagayam, ditang tinagkimusa ang timaysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nabarbartag ka manan si Kahulyo. Makauman ti kastang aramid mo. Awanen ti mabati akwartam, taday tala arak ti pangigat-gatangam iti sweldom. Awan ti serbim nga asawa, agsinatan. Taagur-urukan ti awanan bain. Hoy, Hulyo! Agring ka! Jakpay nalpas anagungat! Di nakturugan, Hulyo! Hulyo! Maturog manin ngagmalmalam! Sadot! Ne, siyaksama ti pangipukpukaw am iti sadot, mare. Saan asika, mare? Saan asika ti pangibagbaga? Nilakay ko. Ah, nilakay mo. Bigbigat mo nga gumungot ka. Kasano? Si Mangpet idi parbangon anabarbartak. Amo kung tituloy na ita ibagam, mare. Awan ti inyawat na akwartakan ka. Hay, pulos. Kinapkapak nga rodya bulsana. Amam tinakita. Amo kun mare. 5 piso. Anya 5 piso? Pulos nga rod nga awan. Ay, unay mo tan. Iso amarurudak. Ay, awan maigatang iti bagas. Ay, mare, mabalin abumuludak iti bagas yung. Bimulod ka idin. Nung maging ga ita, bimulod ka idin. Nung maging ga ita, di mo pa'y nasukatan. Ayun, malagip kun. Bimuludak manen idi. Sana bali, ikarik mare. Sukatak to indun ang sweldo di artek ng asawa. Kaston mare. Oh, bumangon ka ditan, tamapan ka ag trabaho. Ay, natakpay man, mabalain, baka. Bumangon kan ko na!
Anay ko, mate. Kanya ka lagi din. Sumipat ka ba, mate? Burjana. Anay ka. Bumangon ka ang tamapan kag trabaho! Saan aday taagid idalatan tar aramidom ngagmalmalam! Matitila nga ka. Kayat mo, tamapan ko alaang Jay Wallace, ta iso ti pang urkukan ka! Ay, sus. Arumwarak man langan. Di nakpay mat maitimplaan iti kapik. Rambang lang arumwar ka! Taamangan numapasipas ka iti kaldero akaugugay! Pare Julio, ape akaslad takabuteng mo dita balayaw. Agtartaray ka mo itarimwar. Ay na pare laklak aya ti mabasibas iti kauguging a kalderaw. Ay sos. Agong ungit manay ni Mrs. Mau. Ay kit ka na yun pare. Pasaray basibasin na kapayitan. Awan nga ron pare. Ide, basaw ken pinggan ti ibasibas na. Ita kaldero. Ay sos ke, naglibal ak mga roda na paray. Na-promote ka pa yan. Ay, Dinak man angawin iti kasta pare. Bigbigat, tsak pa'y nagkapi pare. Oh, medyo aldawan pare. Naaldawan ka nagreng. Nabarte kak nga ro di rabi eh. Ay wala, ata naki-birthday kayon sa ni Boss Panchitaw. Wan pare, ay ngam agore ka man. Apeng awan ka idikal man. Awan, pinwadak pare. Nasapak la nagawin. Tadyak kaya ta surutin nak ni bakit ka. Kababay no pang urin nak pare. Ay na, nabarte kak pare, iso naaldawanak anak kariing. Ita, saan akon anak kapagtrabaho? Umay ka na dyan balay pare. Umay ka agkapi dyan. Ay sige man nga rin pare. Ay nagsakit tinagam ko. Di nakpay maitimplaan iti kapik man ni bakit ko. Ay, dyan lagong ungat yan aramidan na. So kaya't mo, kalpasan nga agkapi ta. Aginom taman pare. Ay saan nga agungat ni bakit mo? Saan? Basta ijayak lang balay. Mala, intan pare. Tagpaluto aman ka ni bakit ko ti pulutan ta. Mare, nakitam ni Julio. Apay, awan manan? Awan nga rod ang nagmalmalam. Saan ka numit anapan nagtrabaho iti construction? Apay, day ta igam mo kayo. Usarag daytoy amang paawig kin nila kay ko. Amangan mat, no itarayan na ka, no makita na ka, nakaigam iti kayo. Ay katagkin namat kami at. Urayim lata ka din ijay balayo nila kayo mo, Mari. Agawid to lata Di mo biruk-birukan, ta isupay atak-tak mo. Ay, wan nga rod mare. Agluto ako man ka. Malaing ka nagluto. Agimuri ka, iti sidaan nyo, anatang. Lagip ka. Orang sa dinutak. Ay na. Naglaing ka makumanda pare, no nakainom ka, ha? Si kamay pare, awan ko lang ti sakit tinagam ko. Anyaya ti pagsaksakitan tinagam mo pare. Ni bakit ko Kanayang nagkaon ta. Mukha nagbay. Pugtara nagbayan. Ay, oo, naimodaytan pare. Kasla di na ka mo, respect ko nga asawa no kasda. Iso nga rod nga arag ni pangiliwliwag ko sakit tinagam ko pare. Ay good, agshot na pa yung arod pare. Ay aguray ka pare. Rumabin sa matan. Wan, pasado alas 6 Okay, agawid kan pare. Ay sa. Yak pa kaya tagawid. Taya ito manan ungat kan bugkaw ni Mrs. ko. Ti mga gaw. Kaya di rin maturog ka dito yan pare. Ay ko pare. Mabali nagpahingarod nga kanta pare. Ay kaya kanta ka, aging kakayakayat mo pare. No problem. Agawid tulaang dayjay ahulong. Ibasibas ko aming kankwa na aming amay gamak. Ay, ako ungat ka manan. Ay, talaga nga agong ungetak patang. Kastuyak nga inaldaw. Saan asumardan to'y niwat ko angaw-ngaw. Ay, apa, hindi ka maom-oma. Kasano mga ming, jay artek nga asawa. Saanin nga agaw-awid, ijay nalatan ayan dagiti gagayam na amakin-inom. Ay, nakasano nga gawin. Kada tama kung ungat niya ramitan. Ay, natatang mauma akon. Kaya't kun nga isubli ka dagiti naganak na. Ay, kano na umakan. Amagan no na umamatan akin ka. Mauma kanya? Ha? Pakaumaan na kumakanya. Siya ti agdis-diskarte iti pagbiag mi tatang.
Taarak mutlaang ti pangigat-gatangan na iti kwarta na. Ay na, dayta kinangaw-ngaw mao, ti pakaumaan na. Tapi ko maama-uma iti panag-ngaw-ngaw-ngaw ko. Kat di namut sardengan ti aginom. Inaldaw anabartak ni Julio tatang. No agawid dito'y balay, maturugan adagos. Ay kawan saan na kaya tadanggan, dayta panag-ngaw-ngaw-ngaw mao. Apay aya nga iso ti isakit yo. Kat siyak ti anak yo tatang. Ay na, si kagagpaisaw ti anak ko. Ngam amok ba nga dati bidot ma? Ay, siyak pa'y ita tinagbidutan. Day taartek amanugang mo tinagbidot. Tadi na maibatan jay bisyo ng arak. Ay na, padasa man na baliwan day tagalad mo anak ko. Anya kayo matan tatang. Siyak pa'y tibagayong agbaliw. Ay kawan na, padasa man nga lailwan niya kay mo. Tete ngay no sumangpay. Kat idasaram itinaimas akatina. Sana dayta ang bukaw. Kan ako nga ti aramidam. Na mauma talaga ni Julio. Ha? Siyakit din ti suruan nyo. Anya lakit din. Ha? Makaparurod. Oh, apay anak ka ba ni? Kas ka arin morditari daw yo, mare. Ay na, mahay bladak san adi na oras, mare. Si Kamat, ungat ka lang nga ungat. Apay aya. Nitatang ko ilay bagbaga na. Lakay! Umay nakasakdo ako na itidigos mo. Ha? Isaksak duam nila kay mo iti pagdigos na? Ay na, kasano? Kad nabanbanog namin, anagapo di trabaho na. Kat asikasup man ata asawak kat nga ron. Ispoiled samot day ta asawag. Ilutwak pa'y iti paborito na asidaan. Itimtimpla ak pa'y iti kape, abinigap. Isunga kita amare. Iyawat na kanyak abuo, isweldo na. Aya, nagsingpot man nila kay mo no kasta. Lakay, umay kan atag digos kan. Ala, panawan ka ba'y amare? Ta inak ilutwan iti naimas asidaan nila kay ko. Nasaya at kasi mangpatan, Julio. Dat ne, nabarbartek ka manan. Ay, artek ka talaga. Sumarday ka kan. Denggam, di ba nga? Kaya ko di maturo. Iso mantangga nga. Agisaw. Saan ka manan anapan nagtrabaho? Ay, napanak nga ron na gino. Pampanak nakaklamit Tikin na arte ka. Arte kayam, arte ka, Julio. Di ka lang mabahin arte. Lagi pa mga arte ka. Mamarte ka kunan na bakit mo. Maray, agur-uray kan sa di pagluganam Ay nawan pare. Awan matla ti jipon. Mapanak man di ta iskwelaan di anak ko. Adda ka numiting dagiti parents ka. Itamot lang di papanak, Maray. At classmate sa dagiti anak tayo. Wen pare. Ay kat umay ka na aglugan, Maray. Awan ti Jake, mapayag pa yung umay. Ay sige man nga rod pare. Kani, mangrugin san ti meeting. Kunak ani Julio ti umay makimiting. Angam na bartek man mateng. Artek at talaga dayta, kumpare ka. Hay, permi inaldaw ang mabartek. Isukat ti kanayon apagap-apaan mi. Adda na sa una kanyak, hindi na minsan, Maray. Hindi nagtungtong kami. Ha? Anya ngay day ta pare. Nasakit ka no, tinatom na rin ka. Kapag kanayon mo nga ungtan. Ay, rumbang laang dayjekan ko na. Apay ngamin adina ammo ti responsibilidad na kas ama ken asawa. Agasam man, taamin asweldo na kat igatang na iti arak. Maray, dahito ti singasing ko king ka. Dahito akit singasing ko laan. Parang iso ti pakaornosan iti relasyon nyo. Anya day ta pare. Di mo ngamin kumaungtan nila kay mo, Maray. Ay na pare, jak malakdan tirik na. Tadi namat nga rod sardengan ti aginom. Kasano ngay nga rod day ta? Imbis nga ungtam, no bugkawam. Bagbagaan, Maray. Kasarita mi tinasayat. Na, naglaingan nga. Iso lang nga rodan ti adda bisyo na.
Ay, wag tay. Naramidam da dya singasing ko kang kamaray. Ay kat nasaya. Ti panagkunak maray. Nalakalaag mo takasarsarita ni pare Julio. Balbaliw da dya. Nung mayat ti motivation mo ken kuana. Ay, nagsakitan ti ulok. Nene, itaman pa'y nga awan mangag ko nga umat ni bagay. Napasman sa matunting hiwat na. Tasaan na makasao. Ano adanap na. Nene. Sa jagat luta. Kanay. Agdayday ang mat. Na. Amok sa dayday ang na. Eson sama di timsong media agin inaram kami bailaan. Itaman bay. Ay, pay mata. Lakay. Na. Oh, adto'y ti kapim. Anya. Adto'y ti kapim, kunak. Ala, bumangon kan tagkape ka. Madamdam ha, mangan kan. Lutwag pa'y laang jay sinigang akar ni ti baboy. Ay, sir. Anyan dahi ti mapaspasamak. Ay, nana. Tagay na pagsapay mo lang. Alam awato mong dahi ti kapim, lakay. Nanay. Nagtugaw ka matan dito'y abay ka bagay. Iyawat ko nga ro dahi ti kapim, lakay. Ay, sos. Puuna yan na nagbanglo ka. Saan ka matan nga agat asok iti dalikan? Kine, ay sos ako. Nakashorts ka pa'y gayang baka. Ikaw, kilamadmadlaw. Sige, agkapihan lakay. Sige ayaban kan tulatan no naluton di sidaan. Sige. Ay, sus ako. Ay na. Nagmayatin tiring ka. Ay, kastoy kumaakanayong ka. Lakay, bumangon ka ditan. Nakasaganan di pagdigos kan pagsukatam ijay banyo. Sinakdon na iti pagdigos ka? Katuan nakaluto ak pa yan iti pamigat. Kan balunam amapan agtrabaho. Ay na. Ay, bakit? Ay, isipatin nakman, pangasim. Apay kumasipatin ka. Ay, kaya't kun amakaraing no, agtagtagain na baklaan. Ay na, tagtagainap kun samo dahito yung mapaspasama kanya. Saan ka ngagtagtagainap, lakay? Pudno na ito. Ay, saan ka mangagong ungay? Ay, saan ka pa yan nagbugkaw? Ay, kunak ano ba si basen nakmanan? Lakay. Sorry ta sa anak nagbalin nasaya at nga asawa kan ka. Puro unget kan bugkaw tinang nangag mo kanya. Ay na. Saan ka man nga drama bakit tanay? Ay na, agtititid na kitilo. Ay, nakababain. Lalaki ko na agsangitan. Ay, mali. Ay na. Inta nga rin agtrabaho ita. Tasayang jay balon mo. Fried chicken, ti ipabalon ko kan kaasidaan. Balon ko madya anak tanga ag-eskwela. Ngam impabalon ko kan tapno napigsa kang agtrabaho. Ay na. Ay, yakon malapdan dirik na pa. Ay, talagang agsangit ako. Ay na, anya lagi din, dinararamit kong asawa. Nagpalinak na artek ang amitan. Ay na, itanda nagbalbaliwan ni bagat ko. Ay, agbalbaliwag matan bagat. Ay na, nakababain mat kang kabagat. Isong agbalbaliwag ang bagat. Ay na. Julio? Abay maray. Ne, saan ka mo't anabartag ita? Ay, kat numapan ako nagtrabaho maray. Isubot na gaya man nagdigos ka. Ay, kituin Kasla naragsak ti aldaw mo ita Lakay, di balon mo, nalipatam. Aywan gaya. Ay na. Atoy, agan-anad ka lakay Ha?
lagi nga rakop da. I love you. Ala, inakon. Dabay. Inakon. Babay lakay. Ano ka di tinakita? Mare, wano pelikula. Pelikula ayamat. Pudno, mare. Ala, agkuyog tan tamakitsandaak. Igatangak man iti t-shirt na nilakay ko. Ay na, nagdaanan ko dagiti isusuot na at t-shirt na. Mariolyo, studitan, agawid tan. Ay, paray. Overtime ka no, kuna ni boss. Ag-overtime ka? Umay kakit din, tumapantag siya, pare. Ha? Ay, yakon kaya taginom paray. Ha? Sikapay mo't ngartay. Di ka man, pare. Umay kakit din. Ay, saanan paray. Kan may sa, urayan nak ni bakit ko. Ag-dinner date kami ka no. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti Maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya ko lang, pare? Ada chicks mo iti ili? Uwid pare, nilos. Agpanbantay iti maysa paglakwan iti ukay-ukay iti palingkay. Oh, napintas mo lang. Ay, katuwa na pare. Daya mo chicks ko apangit. Awan, polos. Pawan yan. Nagpintas anilos. Kasla ni Christine Reyes ko naman pare. Kasta. Ay, ibiro ka na mga roti chicks ko. Ay. Agar aramid ka pare. Intun ko an maamuan ni Bakumaw. Awan mo lang araw. Ay, nasaan na mapasamak day ta. Amumutan kanyak. Nalaingak nga agilimod, iti palimod. Ala. Adayam amok tuking ka pare. Barbie, tinagan na. Niya, ganad ka. Sana balikan niya, tawan asawak. Ngam si kangay. Adda. Sapay kaslatig rin ni Bakumaw no makapungtaw. Oh, itaman pa'y akasta ti pormam lakay. Sa dino ti papanam. Ay, ako adala papanan mi ka ni pare din. Agsubli kami adagos, bakit? Papanan nyo, hindi inuman. Bakit mo? Tunggal agsaw ka, inuman. Kat, anya pa'y lang ngay. Agrupro pa kayo mat nga arak kan babae. Anya? Da kayo ti tattao amatay no awan babae. Matay no awan ti arak. Nagadungay mbaga mo, imbis na grup-grupat na tao. Di mo kaya't adenggan ti bagbagak gaputapud no. Unayin! Nako, bye-bye. Ay na, si kamot kayam ti bagbaga ni Dino agayam na. Bunadi nga nakapinpintas. Ay, siyak ni Robin. Naimbagang oras mo. Kastamat kan ka. Siyakmat ni Barbie. Ay, nice meeting nyo. Awan kaya, ay, single ka pa eh? Un manong, awan pa'y asawa. Sa anak amakyam amo iti sabali at tao. Nuadan asawa. Sa bagay ano kasta? Mga mo, siyak ti lalaki aparakan ka. Ha? Single ka pa eh? Amang pa'y asawa. Kasta ka din. Wen! Iswa, sapay lang kumaata. Okay lakin ka, no bilang ta agdato na. Total, awan ba't asawa? Kahit kasano paray. Kasano ti panagamamuyo kan ni Barbie? Ay na pare, mayat. Napintas ni Barbie. Ano, siksik ka nagpudaw. Kahit naalam di cellphone number na. Una, oray tinagan ti Facebook na kaintid na. Ay no? Nasayat ano kas na paray? Sapay lang kumataaklunan nakladya balasang. Wan pare. Uray nangisit ka. Ngam adamit lang am. Iso nga mo, saan nga agpangadwa day ang mga klongging ka? Anya? Ngam niya, lalay nga, ti mangilimay, no bilang laan. Nakabut-butang ni bagat mo. Well, pare, don't worry. Amok na kitaan. Nanang, saan ka di nga imay nilakay ko dito eh? Ay saan mo tanakaw? Apay, napanan na kaday. Itay pa'y bigat apim manaw. Aging gay na, saan pa'y anagawid? Anya, sino nga'y tikadwa na rimwar? Ni Dino agayom na, ni Dino mo't gayam. Ay na, no day jay alalaki tikadwa na. Amo mo no sa Dino tinagturungan da.
Amom mataan sipod pa'y. Song-song day-day agayam na. Nanang, sigurado, napandamanan ijay ilay. Ay, damag ka nga da ka no babae apaspasyaran ni Dino ijay ka. Ang mga nuray ka asawam, ang damatan paspasyaran na. Paliwa mo sifa. Anya? Ne, adakan. Bakit? Pasensya ka na. Narabyan na ka na gawin. Napanam? Ni bakit man? Sungod pa ila dataw, kasla ka tigren. Ha? Sa anak nga agang angaw. Napan ka man nagbabae na niya. Si Kamoy. Narabyan lang dataw, pabaya dagaw. Ay na, amo kung ti ugalim, Bogs. Apay nga rot asaan mo nga ibaga, no sa Dino tinapanan nyo kini Dino, ha? Na bakit? Adala na panmi na tindaran akasangin ti may sa agayam may. Ha? Siguraduam lang ang apod no dagita nga ibagbagam. Maamwak lang nga damanin babae apagluklukam. Ha? Talaga apot dakday ta. Naaramid mo idin. Iso nga amok nga damanin aramidam asaan anasayaat. Marik na! Nagdadukot nga bagamon. Mala. Ang butungan. Bisina. Na, kunak man no birthday tinapanan nyo. Kita man tatalagang ul-ul bodanak. Ay, buwin gaya pa niya. Kwa, saan ako naman? Ay na, nabsuga gaya. Ano? Day, si Kamat di masabat ko, Bogs. Ha? Unta ta. Ay, kitam kiti day tadalan mo, tanay nakaisip ka mo ilata na magmag nang agsil-sil paon. Ha? Siguro nakatitiks mo niya. Kwa, awan, tata. Sigurado ka. Mamukon ti style mau. Iswa di nakulbudan. Mapangkapay lang kag subsubli akon. Hindi tata mo. Kahit, asinaw ti katitiks mau. Awan, tata. Palipas oras lang. Di makunak, Bogs, ha? Kapag mangaliwa ka, mag-ingat ka lang ako na dagiti Tagalog. Ha? Awan na ta. Sigurado day ka. Ne, Rabina, apay anak kapilas ka. Papanan nyo manan. Ada papanan may bakit? Anya kalaki din aya. Imbes amapan kag sapul iti panggedam, day tamat agpul bulakbol kag aramidam. Di ka kumamay tultulad kin ni Dino. Ngamin ni Dino, awan pamilyana, apakpakanin na. Mangan manwan no saan, okay laang. Ngam sika, adda talo nga anak mo, amang namnamakan ka. Kas ka mo labaron, rumwar ka iti anyaman nga oras akayat mo. Oray makitkitam nga ado ti maobra dito'y balay. Rumwar ka lakta, naimbag kumamat, no pagsayaatan ti papanam. Pagsayatan mo ti papanam? Anya, ibagam man nga rod no anya dayta. Manaktak ka iti pag na. Ibagak to, inton makaawidak. Anya? Day, si kamot gayam ti masabat ka, anak ka. Nanang? Nakasukat ka ma. Papanamanan ka trumabay. Kwa, hijay, ayanda, pare Dino. Anya? Ha? Apay, mapan kayo manan, ijay ilay. Saan? Anya, kay laki. Ay na, Bogs. Basta ga kayo kinidino tagkadwa. Tila pa kadandanunan nyo. Kan tila mar-aramid mo ang masursurong kankwana. Nanang mo, agawid kayo. Tani, inak mo tayo. Sigurado nga, agurura yun, Dino. Sigurado ka? Asaan na maamuan ni baga mo ti papapananda, paray? Saan? Maamuan na lang ibagam. Anya? Gaway. Awan amo di bagat ko, may papan iti papananta. Nang runa, iti may papan kada kami kani Barbay. Ay, indasayat ano kasta. Mala, mapanta nga roday. Sigurado nga agurura yun, nagiti chicks ta, paray. Agyaman na, kiti pa ng sarungkar mo kanya ka. Awan na man na. Sige, agad di man. Basta para ka. No problem. Agyaman na, no kasta. Ayun gayam. Anyagay ko ng itay. Mapan kayo pa'y kinitino, hindi ba? Awan, mabit kami lang. Agaw awis ngamin ni pare Dino. Di ka madanagan. Tapara kanyak. Si kalag, di babae nga yan. Di kami uminom ijay. Nasayat nga rad no kasta.
Umawag kan to nga ron, Wano ag-text ka, no nakaawid ka yun. Ay, sos. Nabaratag na pare. Pero nakasla, di na kabalang dagat. Ada nag-text. Ha? Sigurado ni Barbie. Damagan na noon. Nakakamitan. Sa dino ti ayan. Ano naman? Ay, kit. Ibagam anak awid na. Tapno awan ti adosa. Sige. Nakaawid kami, my love. Don't worry. I love you. Oh, reply ako. Bilibak mo text mo pare. Sakit na kamay. Lasing po. Ini Barbie. Awan mo ako nak. Ngayon malak sida na pintas ko. Nasingkot pa. Mariknak nga ayayatan na pare. Nagkasat ka. Iso na lang malas mo may. No, maamuan ni bagat mo pare. Iso alala nga mga ilimad pare. Nasaya at nakaawid ka pa'y, sika ang lalaki. Sige naman bakit? Nag-awid na ka lang rin ko. Ako ngit ka pa lang. Uray saan kan amangan. Amok anabsog ka iti babae ijay napanam. Ala, ingkakit maturugan. Nubigat tanto nga agsarita iti nalapan. Siga talaga bakit? Di nak-awag-awagan iti bakit ko na. Amangan noan niya pa iti marami kong ka. Sige, maturugan bakit? Good night. Isumit la ka na yun kaarumaran. Tagayang, adda babae akasin sinarak mo salbag ka. Antay ko. Anyat di, bagbagamon. Oh, daytoy, kitaom daytoy. Tapno amom, narong send ka iti rabi. Siguro, text mo kumaday ta iti babaem, ngam siyak tinakaisendam. Ha? Agasam, Barbie gayam tinagan na. Awanan kay tibain. Awan lang aruden ti serserbin dito'y balay. Maaramid mo pa'y lang ti agbabae. Bakit? No agbabae ka, lalaingam tagilimad. Saan atay marorong sent ka? At dapay pa ay love yung iti babaem. Idinto tawan sidaan dagiti anak mo. Ha? Apay, di ka mabain? Nagpuskul tarupam anagawid pa'y lang dito balay. Di kakit umyan ijay ayan ti babaem. Ay na, napunuan akong kunaktumat. Basit langan. Makaammo ka. Nujak malakdan ti bagay. Talaga apot da, dayta, apot da! Anya mananday to'y text mo, ha? Apay nga, gungungot ka manan. Kita manday to'y text mo kanyak. Kumain ka na ba, Barbie? Ha? Agasam daytang aramid mo. Talaga apagpungpung tutan na. Bakit? Pasensya ka na. Pangasim. Ibatam dayta igumo ako tsilyaw. Ibatak lang daytoy. Numaputad ko dayta. Bakit pagsaritaan ta daytoy? Uy, akto na ka narong sendak. No ti panagkunam kat bareng-bareng lang dayjay. Nagbidot ka. Imparupam kanyak nga asawam amaagak. Ay, unay kan. Ala, amin akawus mo. Ala, agtalaw kan, no di mo kaya ti agbiag ngawan mabagbagim. Tatalaga apot dakday ka. Ano niya? Namuan ni bakit mo, pare? Uwan pare. Jakmat nasiputan na narong sendak gayam. Imbis at-text ko ni Barbie. Naisin ko kun kuana. Ay, sos, tay tanti bagbagak idiking ka. Anaskin anasipod ka, pare. Sa pa yung nakabot-butang ni bakit mo? Kasta unay ti pungtot na kanya. Nakuna na pa, jak pumanaw ko, put din na ti magbagbagik. Anya, ay awanan ati pang chicks mo, no bilang laag, pare. Ay una. Wag chicks ka nga, may. Numero 1 at tandaanam. Saan ka marurungsin, pare? Nga, may, iti day tapay lang nga banag. Ay, matiklo ka na. Awanan ti laban mo. Kasano itan? Saan mo na masarungkaran ni Barbie?
Talaga saan ay? Ngamin naalam mo ni bakit ko tinambor na iti cellphone. Na i-text na ko ni Barbie nga da asawa. Anya? Kun pare, isodyak kaya tayo. Ay na, gusto lang daytaan na rungsen ka. Nanang. No saan, nagapo iti dayta rungsen. Awan pa'y panggap mo ngagbalbalay mo. Agasam, isulagayam dayta ti makagapaw nga agkarasubli kayo kinidinoy day ilay. Gapo iti babaay. Nanang may... Ay nga ni nanang mat nga bagbagam. Katpud no magti bagbaga. Imbes at ti oras nga ipaay mo iti babaay. Kat ipaay mo kumay ti pamilyam. Nasaysaya at pay. Ano nanang? Ay, pangasim, Bogs. Isardang mo na itang aramid mo, tanay. Kasta unay tipungtok ni Josepa. No di mo kaya't apot din na day tamabangbagim ako na agbalbaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din! Anya laki din! Alan abakla, picturean na tapno adaman mat i-post ko iti Facebook. Nabayag matan sa anak ang nagpo-post iti picture ko ka. Anya? I-post mo ko na? Wan, apay ayan. Ay na, makita man na ni Ma'am Divina. Ay na marurog day. Apay ko maamarurod, katjak mat pakibibiyangan dagiti ipopost na iti Facebook na. Amumat ni Ma'am Divina. Pakibiyangan na amin asaan arumbang. Manakibiyang aron. Awan bibiyang ko nga uray marurod. Agpost sakit ding agpost Tapno ad-ad dapay amarurod. Tapno bumakat akarkaro. Agbibisingot dayto a babae. Post iti picture na. Kunam lalo na pintas. Oh, apay ngay kumare. Kasi na tumanabutob ka mat nga agmay-may sa. Ay nakitaan man dayto impost ni Sheila iti Facebook na. Napintas laeng mat iti picture. Ngamin, edited. Ngam no iti personal. Kasla sunggo. Aniya? Pudno mat. Nalabas ti kinaagbibisin na. Kunamlan nakapimpintas. Ay namare, kagangay na Facebook na nga ron. Di i-post na, di kayad na nga i-post. No marurod ka, saan mo agad kitaan? Kasjay laang dayta kumare. Ay nadyak nga rod malapdan ti bagik asaan ang makaungot. Ngamin, panagkunak, gargar yun na nila kay ko. Anya? Wan, kumare, dayta ti marikrik na tunggal agpopos ni Sheila iti litrato na. Makitkitak ngamin nga ilalike nila kay ko. Ay naku mare, ay mapran-praning ka man ako nakon. Di agpapintas ka mat tapno adamot i-post mo iti Facebook mo. Iti kasta, adamot di makita nila kay mo. Anya? Daryo. Ne, apay nga hoy kunang magkanyakon? Tapno ammom anya. Jak magustuhan ti panangilalike mo iti picture ni Sheila iti Facebook. Apay, napintas ayan ni Sheila? Napintas Apay, anya ti parikot mo aya. In-like ko lang may. Basta unay man ti pungtot mo. No siyak ti ag-post. Di mo pa'y ma-like mat. Ngam no sa bali at tao. Nagpartak ka. Pasidla ba nagdayta? Padakkalam manin ako nakon. Dita ka man langay. Anya? Kasta unay apungtot ni Ma'am Divina gapo iti-impose ko? Wen! Iso day ta tinadamag ko Taapay nga ta. Ay naamumutan na dya bakit? Umapal siguro ata napintas dagiti ipupos mo a picture mo iti Facebook. Kat mo isuladay ta ti pakarurudan na kanya. O di ang post mo. Ay na! Isu asaan ang makapopos iti picture na ngamin kuret-ret ang tirupa na filter kaya. Amangan no mga anak na. Narigat na. Awa bibiyang ko tapod no. Angam sa bagay, mabalinmat nga agusar iti filter at talaga. Tapno saan amadlaw abakutan ti awanan bain. Hoy! Amo kon ti aramidak kumare. Ha?
Agusarak man mat iti filter, tapno man umubingak mat basit, nga uray iti ladawan laang. Anya? Wan, kumare, akas iti aramiden dagiti daduma, nang rona iti dayjay ngagbibisin. Asino ti dakdak kamatam? Asino kumapay ngay no saan ani Sheila? Tunggal ag-post at the filter na. Ay naku mare, ni Sheila ubing pay. Isu nga agusar man iti filter wano saan, napintas lata, ngamin ubing pay. Ha? Saan akas kadata abaketan? Isu asaan mo kumanga ikumpara ti rupa taken kwa na. Kadakwa na kini bakla, ngamin adayo abakbaketa ngam isuda. Anya matan ti kastoy. Hey! Hey, api nga kung ungit ka manan, bakit? Kasanumat ngamin, itayak pa'y nga agpit-picture, ngam awan matlat mayat asyat nanday to'y cellphone ko. Anya? Itay pa'y nga agpit-picturak, tapno adda kumamat i-post ko iti Facebook. Ngam awan mat ti mayat a picture ko. Anya nga ron ti maramidam nga eh. Papasulam ka dahi ta cellphone mo, dahi ta kamera. Bumakbakit ka nga ron dahi. Anya? Isu adi mo papasulan dahi ta cellphone mo, bakit? Talaga nga isu dahi tan ti rupam. Anya laki din na ya. Uray mano a filter ti o sarap. Saan nga agkuray? Maawatam. Anya? Gumatang ka iti baro a cellphone mo, kumare. Wan, kumare, tayman quality a cellphone. Anya? Ay na, naimbag ka pa'y kumare. Gumatang ka manin iti cellphone mo, nga oray mayat pa'y lang na ita cellphone mo. Kasano ajak gumatang, nagalasmet nga minti kamera na ti cellphone ko. Anya? Ay na, kumare, saan aday ta kamera ti cellphone mo ti pabasulam? Tay kunak nga rodkan ka, bakit tan? Aklunan talata ka din. Alangan agumatang kalaang iti cellphone mo, tapno ada pagsilping, tapno agrup-rupa ka nga ubing iti Facebook. Anya? Tay talaki di ti mapano paggasgastusan na. Di kakit igatang iti kanan niyaw, tapno mairanod kayo amin. Ay, unay kan bakay. Anya mo tin na ito, impos mo iti Facebook mo. Kasla ka mo tin alalya. Ha? Ay na, kiskis saya man ti panagus-usar mo iti filter. Nagaddayo da ito ropam nga impos mo, kumpara iti personal. Anya? Nya kalaki din na ya. Nakababain ka dagiti makakita. Sapay nakapublic. Ay na, husto laang, tapno makita dagijay agbibisin at at tao. Anya? Asino ti bagbagam nga agbibisin? Asino pa'y kuma, no saan adabaklakan sila. No ti pagarupda, kat isudala ang ti maka-i-post iti ladawan da iti Facebook, nagbidot da. Oh, kita man, napimpintas mo't aday ta picture ko, ngam iti picture da. Ha? Malayong malayo. Anya? Makapaila ka talaga. Kasla al-alya ti itsura na iti impost na. Ha? Asino nga iti bagbagam? Ni Ma'am Divina? Ano fa? Iso ti bagbaga. Trying hard namin tapno agbalin lang nga uping tilangan na. Ay na, no iso ti pagragsakan na, ay kabaybay ang taylata, ah? Ay, iso mo lagay magimatang iti baro o cellphone na. Tapno adala usarin na pagpicture. Anya? Yes! Gimatang iti cellphone na abaro. Ang inisulat ta. Bakit Divina latta ti picture na? Uray naka full filter. Ay, makabalak kaya. Anya moten manang Sandra. Baga aman ni Ma'am Divina. Sa nabali na kayam kayuman. Ha? Kasta una ti filter, ti rupa na nga ipopost na iti Facebook. Ay, wan nga rod kasla al-alya. Ay, ano ba yan? Manon adaras nga imbagak day taken kwa na. Ngam awan lang tamat. Amin kit di nga ipus na kat naka full ti filter na. Ay, apay. Di na maaklon a bumaketen. Saan siguro ah? Ay, una yun. Bumakbakit nga magbibisin. Di nalataklon hindi pa nagbakit na. Wan nga rod, kaya't namot ngamin kat maipada ti rupa na kadak kayo nga ubing pailaeng. Kat apay ay filter ay ti solusyon. Ay, una yun na bakbaketan. Ay na, pangaasim man bakay. Tenggan ti bagbagak.
Han, Siya nga asawam ti mababaeng. Gapo iti nalabas sa panagususar mo iti filter. Tapnoan mo man niya. Pagkakatawahan takan nagiti tao dito lugar tayo. Gapo ka nagiti ipupos mo arupam iti Facebook. Anya ko matibibiyang da, kat buyain dalat ta ka day. Bakit? Kisayam kumamot ti filter na Kasla ka mo tin al-alya. Saan lang nga may sawan no dua tao tinakaibaga kanyak iti dayta. Aduda ba kay? Ay na, mababainak pa yan. Ay na, kas itinakunak itay. Awan bibiyang ko kadakwada. Ti kunam keti. Umapal dalaang iso akas jay ti panagsasauda. ay na mare. Saan ka kumamasair iti dayto ni ibagak ha? Ha? Podno, ti imbaga nila kay mukan ka. Ngamin, uray siya, ado ti mangibagbaga, nga idanon ko kanukan ka. Kasanon na mapukaw ka? Saan to analakat ni mang sapulkan ka? Ngamin, sa bali di rupam iti Facebook, sa bali mo ti personal. Anya? Podno ti ibagbagak mare, no mapukaw ka, saan da ka mabirukan? Ngamin, kasla artista ka iti Facebook, ngam kasla ka matpaltat iti personal. Arig na laang matahit de, kumare. Nay, si kabat gayam ti masapat ka o di pina. Ay sos, yung baglaki din ta sa nakatimbaray. Anya? Saan ka nga minanairumaan? Nagalas mo tanday tanga ugali yung. Ay, saan mo? Ibagbagak lang ti pundo. No makikita nga mindag iti picture mo, ngay pupos mo iti Facebook. Ay na, nakapudpo daw. Gaputan naka-full ti filter mo. Iti personal. Ay na, makawa na. Anya? Lukas jay mo nga may ngagpos ka, saan mo kumamot ang palaluan at i-filter? Nga may makapakigtok ka iti personal. Anya? O nya, kastamot lang timbaga nila kay insyongin ka? Saan kamot tin siguro mas daaw, bakay? Ha? Unak to mga mingging ka. Saan lang nga siya nga asawa, ti mangibagbagaking ka. Asaan ka unay iti filter? Nga may, nakaskas daaw ka iti personal. Mala, wanan. Ipilit mo to mga ipada ti rubam kada sila. Adayo ang ubing dangam si ka. Manutawan maun. Iso nga aklo ng latan bakit akas tanday tarupam. Mawatam. Ay, wala kay. Manipod ita. Saan ako nga agusar iti filter? Sabang. Makadlaw ka. Itaman pa'y akas lain sardeng mo, ti panagpupos mo, iti pictures mo, iti Facebook, mare. Saanan, Mari? Insardeng kon. Kaapay nga eh. Naamiris ko asaan ang makaayayo dagiti ipupos ko. Ngamin, kastaunay a filter na. Napanunot ko a husto tinaibagam kanya. Kat naibaga nila kay ko nga amangan numapukawa. Kat marigatan kayo amang sapul kanya. Ha? Kun Mari, kaputa nagpintasak iti Facebook. Pudaw ko amin ako daw. Ngam nagalasak mo't iti personal. Saan mo't adakos ti agusar iti filter, mare? Ti kanyak laeng, saan kumamot analabas? Ti sakto laeng, saan akas iti ipupus mo? Akas langhil ng samag. Osto day tangay bagam bakay. Sardenga mo, ti panagpupos mo iti ropa iti Facebook. Nga may, saan ang makayayaw bakay? Wala kay. Isardeng kon at talaga. Saan magkidya may parit nga atpos ka? Iso na lang, tadya kumamot, natural nakababain ka dagiti makakikita. Di ka madanagan, lakay. Manipod ita, saan akon nga agpost. Kan aklo na kon, akas to'y tibagi. Abakit akon, nga oray anya ti filter nga usarak, ad dakit di apumangit ti rupa. Kat ad dapay abumakit. Masaya at mo, ito na panunot mo na ita. Aklo naman, nanya ka. Saan mo apilitin ti bagim nga agbaling nga ubing? Ti kausar mo ti filter, numapukaw ka, narigat kanton ang mabirukan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din!
Ay na, makapakatawa mati istoryam Lucia anak ko. Kasta tatang, agkatawa kay Mat. Kas kunada nga ron, laughter is the best medicine. Ang di man ang sobraan, tapno di da panunutan nga aguuyong kayo. Ay na, wanmat nga minlo siya anak ko. Mabit lang lumabas tan iti paraangan da kurasyon. Mga no panunutin da nga isuda ti katkatawaan ta. Anya kay laki din tatang. Anya kumanga iti bibiyang tayo kadakwada. Sa may awan matirason tapno katawaan tayo ida. Lumabas tayo laang Mat iti paraangan da. Ay, di tayo amo ti taray ti kapanunutan dagita kaaruba tayaw, anak ko. Sino ti tantan-awam, kurason, bakit? Masino kumapay? Dagiti kagugurak akaruba tayo Aywan, dalo siya kan tata Jose ti lumabas. Ay, nagbayat kit di ti kakatawaan na itay limabas da di ti paraangan tayo. Mga no data matikat katawaan da. Iso mati ko na. Agasam ngay, tanagpigsa ti katawa da itay. Talaga natangsit da kita tattawa. Nasken nga ikanta ida iti pagnakmanda. Amukon. Anya ti amomon lakay? Adda ti napanunot ko nga aramidan ta. Bakit? Anya ngay dayta na panunot mo. Anya nga minantay ko na mga ibagam kanyak nanang. An-anwan nyo dagiti kawayan nga insang putyaw, rulay anak. Basta, adda pangusaran mi kadagita nanang. Anya? Di ulatan bibiyangan nanang. Awan mo't ma-repair dito'y balay. Anya kay lakit din ay nanang. Nagdagulit kayo umatain. Mas daawak lang amin. Amangan mo't no adamanin kalukwan apang panunutin nyo nga aramidan iti asawam. Anya timbaga ni nanang mo kan ka itay, Rolly? Salsaludsuden na. Noan anwen ta dagiti kawayan iti paraangan tayo. Anya? Wen. Anya nga ro timbagam kun kuana. Di ka madanagan. Saan ko nga imbaga kininanang ti plano ta? Nariga tayo. Ang mga nukontrain naman Ay sigurado day ta Ninanang pailang matikunam. Kontrain na laamin. Kat, kaano arugyan ta ti plano ta? Rugyan ta inton rabii. Tapno awan makakita ka data. No kasta nga rod, i-charge ko ti flashlight. Tapno ad aramatan ta. Isaganak matan ti martilyaw. Kan isaganak aminan masapol ta. Nasaysaya at pay no kasta. Kita laang no sa dino ti pagnaan dagita akaaroba. No maalada ng ti paraangan tayo. Nakitam ka din dagiti kawayan iti paraangan da corazon kan Rolly, bonita? Ay unay kan Lucia. Saan ka rin nga imbagakkan ka? Adi nakawawagan iti bonita. Buni, kunamlata na. O sige, Boni nga ruden ti iawag ko ken ka. Kat, nakitam ka diti ibagbagak? Una, nakitak day jay. Sa bali nga rin agparparik na kanya. Anya day tang agparparik na kan ka aya, friend. Panagkunak kat plano da, nga aladan ti paraangan da. Anya lakit din aya, friend. No aladan da ti paraangan da, de awanan ti pagnaan tayo. Un nga ron. Ang sapay ko ma, ta saan nga pudnaw ti atap ko. Kan may sa, iti anya kumaaga po nga aladan da, friend. Adda siguro nang ngagda, adi da nagustuhan. Amomot na kita nga agasawa. Sensitive dalaunay. Rabiin, ngam adda kayo pailaang dito iruar. Role, corazon. Anya ti silsilawan nyo aya. Anya ti aramidan nyo dito iruar, nanang? Nakitak nga men nga adda ag silsilaw. Iso arimuarak. Takayat ko makita no anya. Anya kay lakid din aya nanang. Imbis nga ginana kayo, tarabing. Un nga rod, saan arong bangat puyat kayo? Aguray kayo. Di yu ibaga nga aladan nyo ti paraangan tayaw. Iso talaga ti plano mi nanang. Anya? Sa dino nga ro ti pagnaan dagiti karo ba tayo no aladan nyo mo ti paraangan tayo. Kat amuyo mo't adito'y ti dalanda. Ay kat diskartida matin ano sa dino ti pagnaan da. Anya? Good morning, Rolly, lakay. Kastamat kan ka, corazon bakit? Kita ang ti inaramid ta nga alad.
Panagkunak, epektibo daytan. Anya kalakit din na bakit? Sigurado daytan. Sigurado ang masorpresa dagiti tangsit aka aruba no makita dati alad. Nawanan ti pagnaanda. Gunggunada Ang damat ni nanang ditarwa. Langay aramidan na dita abigbigat. Anya kumapay. Napanasiguro kinita ti alad nga inaramid ta. Mabit lang, rumarak. Kasaritak ni nanang. Agawaam ruli. Amangan kidino plano na apaikat ti inaramid ta nga alad. Naglukon dagi jay nga gasawa. Napandaki di inaladan ti dalan ti karuba. Ay na, simro man ti kinatangsit da ako na ako. Ay, nanang. Kit-kita nyo matialan nga inaramid mi iti asawak. Anya kay lakid din ay arulay. Saan kayon a friendly kadagiti karuba tayaw? Itian niya kumaga pong agbalin kami a friendly. Katangsit damit kada kami. Anya? Katuan, amok akagurgura da kami dagiti karuba tayaw. Ay sana po doon ta. Saan da kayo aguraan dagiti karuba nga awan mo't makagapaw? May bagayo ti kasta, ngamin, saan ada kayo ti makangkangeg nanang? Amom anak ko, nasayaat dagiti karuba tayo. Panagkunak ket da kayong agasawa ti ayan ti parikot.